ang bagyong si Henry nigawas na sa Pilipinas kaganinang buntag. Matod sa PAGASA, si Henry nga dunay international name nga Matmo nihinay na sa tropical storm samtang nagpadulong paingon sa Taiwan. Samtang dunay bagong low pressure area ang nasigpatan gawas sa nasod sa 1030 kilometers east sa Visayas. Atong sayran ang dugang update ni Alice Canasa gikan sa PAGASA Mactan. Alice. Neto labing ulang kasayuran sa lakad sa itong panahon karong adlawa. Ang Luzon o ang pasadpan nga bahin sa Kabisayan, makasinati iapon kini monsoon rain. Ang uban nga dapit sa itong nasod, nakit na niini ang tibok lalawigan, kamundek may susumbo, makaangkon iapon kitag panagsang pagpanagom, o ginubanan usap kinis panagsa o daklit ng mga pagulan-ulan, panugdog o kilat. Kasarangan nga tus makusog nga hangin, gikan sa bagatang kasadpan, may magpasulabi nga muhros sa Kabisayan o Luzon. Ugikan usab sa bagatan, nga tunas sa bagatang kasadpan ang hangin nga muhuros dito datita sa Mindanao. Ang kahimtang sa itong kadagatan sa tibuok nasod, kasarangan nga tunas may pagkabaluron. Din hinalang ko ito mga itong weather update. Ikan diri sa PAGASA Mactan, Alice Canasa.